Police Major Donor gipasalamatan sa LGU Oroqueta samtang gi-welcome si Police Lieutenant Colonel Balisang isip bag-ong hepe sa kapulisan sa Dakbayan. Ania ang kumpletong detalye. Gipahayag sa local government unit kun LGU Oroqueta City ang ilang pagpasalamat kang Police Major Roland Donor sa iyang dedikasyon og serbisyo sa Dakbayan isip hepe sa Oroqueta City Police Station sulod sa kapin sa usa ka tuig. Sa samang higayon giabi-abi sa syudad si Police Lieutenant Colonel Kenneth Balisang isip bag-ong hepe sa Oroqueta City Police Station human sa turnover of office ceremony niadtong Nobyembre 20, 2024 didto mismo sa buhatan sa Oroqueta City Police Station, Upper Langkangan ning Dakbayan. Ang seremonyas gipanguluhan ni Police Colonel Romil Maglio, Provincial Director sa Misamis Occidental Provincial Police Office ug ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta. Gipaabot sa LGU ang ilang pagpasalamat kang Police Major Donor sa iyang mga kontribusyon sa pagpaligon sa seguridad sa syudad ug naglaom nga magmalampuson siya sa iyang umaabot nga mga buluhaton. Giabi-abi usab sa LGU si Police Lieutenant Colonel Balisang ug nagpahayag sa ilang pagsalig sa pagpangulo ug pagdumala sa kapulisan sa Dakbayan. Dala ang paglaom nga mapadayon ang ligon nga pakigtambayayong tali sa kapulisan ug sa LGU aron sa pagpatunhay sa kalinaw ug seguridad sa Oroqueta City. Ang seremonyas nagtimaan sa pagbalhin sa pagpangulo sa Oroqueta City Police Station. Din gihatagan sa LGU kamahinungdanon ang kolaborasyon tali sa kapulisan ug sa kagamahanan sa syudad aron mapadayon ang kalinaw, kahapsay ug seguridad sa Dakbayan.